Pagpangandam sa musod nga bagyong umpong ang gihimo karon sa nagkalaay mga disaster team bisan pa man kung dili kining direktang moigo dinhi sa Sugbo. Ganit sa Dakbayan sa Mandawi, alerto na ang mga Bantay Mandawi o City Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng paigo sa bagyo. Samtang giawhag usab ang mga mulupyo sa pag-alerto kanunay, ilabi na ang mga nagpuyo daplin sa kasapaan. Ani ang report ni Chona Carion. Bisan pa man nga dili direktang moigo ang bagyo dinhi sa Sugbo, ang Dakbayan sa Mandawi nangandam na. Gani kaganiha na sinati pa man ang grabing kainit sa panahon sa Dakbayan sa Mandawi. Alerto karon ang ilang monitoring sa danger zones, ilabi na sa Ninimuyo sa daplin sa kasapaan sa Dakbayan. Matod ni Mayor Luigi Kisumbing nga gisanguna na niyang daan ang mga concerned department sa Dakbayan nga mangandam usab. Giandam ng daan ang mga rescue equipment kung gikinahanglan man. Ang atong City Engineers Office ug ang atong DGS magsugod na sila sa drainage flushing and vacuuming sa kini mga flood-prone areas. Sa social preparation ug disaster management operations, ang atong DRMO, Bantay Mandawi, ASERT, City Health and City Social Welfare nag-andam sad sila in case there will be any rescue operations that need to be undertaken. Giawhag usab ni Kisumbing ang mga mulupyo daplin sa kasapaan nga mobakwit dayon kung ugaling kusog na ang pagbundak sa uwan nga makamugna og baha. Sige na bayatag balik-balik sa mga komunidad na tagged as flood prone and in the danger zones, that it is for the safety of their families na minaw gid sila sa mga warning gikan sa Pag-asa, sa DRMO. Chona Carion, Balitang Bisdak.